May gabi mga higala igsuon diha sa kang Kristo, labi na sa diha sa mga panginan o social media. Gusto ka ba og makasulod sa gingharian sa Dios? Higala igsuon atong isgutan unsay paagi nga aron ta makasulod sa gingharian sa Dios nga niana nakaambit na ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Dunay upat ka paagi higala igsuon kung nga akong isaysay intak naa. Una, atong tan-awon dire sa Mateo 3:16. Og sa nabautismohan si Hesus, gilayon mihaw-as siya sa tubig. Og aniya karon, naukban kaniya ang mga langit o iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad ingon sa salampati og nianha sa ibabaw niya. Higala igsuon. Una nga paagi higala igsuon nga makasulod ta sa gingharian sa Dios mao ang pagbautismo. Ang pasabot sa bautismo, duha ka klase ang baptism, sprinkling water o water baptism. Pasabot nga ang sprinkling panang pag pisik-pisik lang sa ulo. Sa Old Testament, siguro doon ay mga mabasa nato dito, pero pipila lang. Pero sa New Testament, higala igsuon, mas duol kayo og acceptable pod kaayo, duol kaayo sa kamatuoran sama sa atong gibuhat ni Jesus Christ nga gitawag og water baptism. Ang gihimo ni Kristo higala igsuon nga iyahang sa paagi nga siya nagbabautismo. Muna sa verse 13 hangtod sa 16 higala igsuon atong nasabtan diri nga sa diha nga nagbautismo si Juan Bautista sa suba sa Jordan unya niadto sa gining Hesus higala igsuon. Kaya siya po nagpabautismo. Gani imong tan-awon ang verse 14 ni salanta si Juan kay dili siya takos nga mubautismo kang Ginoong Hesus higala igsuon. Tungod kay siya usa ka manalagna ug kabalo siya nga si Kristo usa ka Dios, anak sa Dios ug usa ka Dios, hingpit o gamhanan. So ni salanta sa higala igsuon, ni react siya. Unya usa may sulti ni Ginoong Hesus higala igsuon sa verse 15 imong atong basahon dinhi. Apan si Hesus mitubag, miingon kaniya, pasagdi una karon, kay mao kini ang angay kanato aron sa pagtuman nga hingpit sa tibuok nga pagkamatarong. Ang pagbautismo higala igsuon nga matud ni Jesus Christ mao ang pagtuman sa hingpit nga pagkamatarong. So ang bautismo di ay mao ang paghingpit sa pagkamatarong. Muna nga mamahingpit ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo pinaagi sa pagbautismo higala igsuon. Kaya ang pagbautismo sumala sa belang kasulatan makapahingpit sa atong pagkamatarong. Muna sa verse 16 atong mabasa giniya og sa nabautismohan na si Hesus gilayon mihaw-as siya sa tubig. So ang paagi higala igsuon si Ginoong Hesus dito sa suba sa Jordan ato ginisayran nga mihaw-as siya, gituslob siya gikan sa daghang tubig. Sa verse 17 ang pulong sa Dios nag-ingon padayon ta og aniya karon usa ka tingog gikan sa mga langit nga nagaingon kini maong akong anak nga hinigugma nga kaniya ako adunay kalipay. So nadeklara higala igsuon sa diha nga gikan siya sa tubig nga daghan paghaw-as niya og ang tingog na dungog nga kini akong pinalanggang anak. Mao to pagdeklara sa Dios higala igsuon. So kita usab nga mahimo tang madeklara sa Dios nga kita anak sa Dios. So mahimo nga magbabautismo usab kita diha sa daghang tubig. Kaingon siya sa Juan 1:12 ang tanan nga mituog midawat diha ka Kristo mahimong adunay katungod nga mga anak sa Dios. Mao na higala igsuon. So ato mang ituo man ta kan Jesus Christ si Kristo siya ang ulo sa iglesia. Naingon niya ang musunod kanako munot kanako. Higala igsuon siya ang modelo gyud sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo. So ikaduha higala igsuon aron ta makasulod sa gingharian sa Dios sumala dinhi sa Juan 3:5 higala igsuon. Ang pulong sa Dios mitubag si Hesus sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo gawas kung ang tao magpakatao sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Except kung ang tao dili gid siya magpakatao sa tubig dili gid siya makasulod sa gingharian sa Dios. Muna higala igsuon nga kinahanglan gid ta magpakatao diha sa tubig og sa espiritu. No? Ingon si Jesus Christ, dili ka matingala nga ako musulti kanimo kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Sa unsang paagi magpakatao diha sa tubig higala igsuon. Ituslob sa daghang tubig. Si Nicodemo higala igsuon usa ka kapunuan sa mga
saserdote na tingala siya nga unsaon pag magpakatawo pag-usab matigulang naman siya. Naglibog sa higala kay igsuon. Mo to niingon siya nga unsa man isulod ba ako sa taguang kan suminahan aron ipakatawo pag-usab. Ningon si Jesus Christ nga dili sa ingon anak kadak kay mo na kadako nimo maigo pag sa taguang kan suminahan dili gyud. Mo na higala kay igsuon ang bot niya pasabot dili kun dili kinahanglan magpakatawo ka pag-usab sa tubig ug sa espiritu. So ingon si Jesus Christ sa Galacia 3:27 higala kay igsuon bisan kinsa ang nabatismuhan diha kang Kristo nagasulob siya kang Kristo. So bot pasabot nga sa diha daay nga nagpabautismo ta gisulob nato si Kristo sa atong kinabuhi. Nahigala kay igsuon. Gani si Felipe imong tan-aw na kinabuhi ni Felipe o kato si katong tawo nga eunuko. Itong basahon diri higala kay igsuon sa kinabuhi ni Felipe o katong tawo nga eunuko. Sa diha nga ang taong eunuko nagasaysay sa sinulat ni Isaias pero wala sa kasabot. Sa diha ni Isayan siya ni Felipe higala kay igsuon buhat 8:35 hangtod sa 39 o gibuka ni Felipe ang iyang baba og sa gisugdan niya sukad ni ini nga sulat iyang gimantala iyang gisaysay ang maayong balita ni Hesus og sa nakapadayon sila sa ilang panaw mingabot sila sa usa ka tubig og miingon ang eunuko ania karon adunay tubig unsay kaulangan nga dili ako pagatismuhan og miingon si Felipe mahimo kung mituo ka sa bug-os mong kasing-kasing og siya mitubag og miingon tubag po sa taong eunuko mito ako nga si Jesucristo mao ang anak sa Dios. O gipahunong niya ang kalisa. Og nanaog silang duha sa tubig. Si Felipe og ang eunuko. Og kini gibautismuhan niya. Og sa nakahaw sila sa tubig, si Felipe gikuha sa espiritu sa Ginoo. Og wala na sa hingkit sa eunuko. So sa verse 39 higala kay igsuon sa diha nga human og tuslob sa tubig ni Felipe sa kang tawo nga eunuko. Nawala dayon si Felipe higala kay igsuon. Paghaw sa taong eunuko gikan sa tubig wala na siya kita kang Felipe kay si Felipe gikuha sa espiritu sa Dios higala kay igsuon. So atong na sayran higala kay igsuon nga ang pagbautismo na kinahanglan gid ay siya og daghang tubig. So ang immersion nga baptism mao kini ang paagi nga gigamit ni Jesus Christ higala kay igsuon panahon nga siya usab nagpabautismo. So ang Marcos 16:16 ningon si Jesus Christ nga ang motuo og magpabautismo mamaluwas apan ang dili motuo hukman sa silot. Muna higala kay igsuon nintakna sa kagabion salamat kay sa pagpaminaw o ako manghinaot nga nakasabot ta sa pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios nag-ingon nga kung kamo nakailas kamatuoran ang kamatuoran magaluwas kaninyo. Muna higala kay igsuon nga ato ning timang-timangon higala kay igsuon kay naghisgot ra ba kini sa kaluwasan sa atong kalag. Nasayod ta nga dili gid lalim ang linaw nga kalayo nga mao'y dangatan sa atong kalag higala kay igsuon. Kay ang ato aging tumong na siguro gid nato nga makaambit gid ta sa kinabuhi nga walay katapusan ani balik sa Ginoong Kristo. Salamat ug God bless mayong gabi sa makausapan ng tanan.